Ingon ini mga kaigsunan kung higala ng kasaysayan. Sa diha nga si Constantine the Great nakatubang og usa ka dakong hagit sa pag-agaw sa ihang trono. Mga kaigsunan kung higalaan ni Maxentius ni anang gabi matupad kasaysayan nagta si Constantine the Great og usa ka pananaon mga higala sinulat diha nga iyang nakita nga nagkanayon in hoc signos vinces nga kung ato pang baron sa atong pinulungan in this sign you will conquer og niadtong maong sign ang cross mga higala iyang nakitaan og sa diha nga ihang giandam ang ihang mga kasundaluhan alang sa paggigubat batok kang Maxentius sa iyang panahon kaniadto nga buot mo ilog sa iyang trono sa pagka-emperador sa Roma mga kaigsunan kung higalaan ang tanan nila nga mga shield iya kining gibutangan og cross mga higala sign of the cross diha sa iyang shield og gid siya mga higala didto sa tulay sa Milvian Bridge, Rome, Italy. Buntog o napildi gayod ni Constantine Great ang iyang mga kalaban mga higala sa niadtong Oktubre 28 tuig 3012 AD mga higala. So pagka following year ta AD 330 nilaylo ang iyang pagukod, ang iyang paglutos, ang iyang pagdakop mga kaigsunan ko ang iyang pagpersecute sa mga Kristohanon og misugod na siya pagtuo pagsalig sa mga pagtulunan sa mga Kristohanon. Hinungdan nga tungod niini nga mao nga kadaogan mi pakanaog siya og usa ka edict gitawag nga Edict of Milan no niadtong tuig 313 AD, an edict granting religious tolerance mga Christian sa iyang kapanahonan kaniadto. Gihatagan na sila mga higala og kagawasan sa pagsimba, kagawasan sa paghimo kung unsa man ang gusto nilang buhaton diha sa ilang tinuohang Kristohanon. After sa Edict of Milan sa tuig 313 AD, gi-officialize na ni Constantine the Great ang Kristohanon sa imperyo mga kaigsunan ko Batotilyo. Mga kini nga Kristohanon nga gi-officialize ni Constantine the Great dili na kini purely mao ang Christianity nga gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem sa tuig 33 AD, the first century. Tungod kay ang pag-officialize mga higala ni Constantine sa Christianity alin sila na convert na siya mga kaigsunon ko sa mga Kristohanon sa tuig 313 gisagula na kini nga mga practice og mga practice sa mga pagano nga Romano sa iyang panahon kaniadto. In short, ang Roman Catholic Church is not the church founded by our Lord Jesus Christ didto sa Jerusalem sa tuig 33. Roman Catholic Church is a combination, is a mixture o mixkla. Mura ni siya mga higala og fruit salad nga dunay mga sambog nga mga doktrina nga dili iya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang ang uban nato mga kaigsunan nga mga Katoliko, mga minahal nato mga kaigsunan nga CFD. Dako gyud ang ilahang pagtuo nga ang Katoliko mao kini ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. No sir, the Roman Catholic Church is not the church founded by our Lord Jesus Christ dito sa Jerusalem sa tuig 33 AD. Why? Because kung imong tanawon, if you are wise enough, if you are intelligent, imong itry pagtan-aw mga kaigsunan kog kigalaan ang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo og sa mga pagtulunan nga gitudlo karon sa atong mga kaigsunan kaparian diha sa Roman Catholic Church, mga kaigsunan kog kigalaan dili gyud managsama. Sukwahi gyud kaayo. So again, ako kang pahibawon nga ang Roman Catholic Church is not a church nga founded by our Lord Jesus Christ in Jerusalem on 3 AD. But this is a church established during Constantine the Great sa tuig mga kaigsunan ko 313 AD sa dihang makanaog og usa ka order o promulgasyon nga ang mga Kristohanon dili na lutoson, ang mga Kristohanon hatagan ni sila og kagawasan kung unsa ang ilang gustong himuon diha sulod sa ilang kasimbahan. So mga kaigsunan ko again and again, Roman Catholic Church is a mixture of belief gikan sa Kristohanon nga pagtulunan nga gitukod gyud of course sa atong Ginoong Kristo kaniadto dito sa Jerusalem og sa mga pagtulunan sa mga pagano sa kapanahonan pa mga kaigsunan ko sa mga emperador sa Roma.